Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Karon ako magatudlo kaninyo nindot kayo nga kanta ni John Gamboa nga nagauluhan og bag-uha Ginoo. Gikuha nako siya sa K of F. Nga dayon sa mga wala pa ka-subscribe dira di ay malihog lang ko og kining pindutan ng like button dira sa ubos dayon ilihog lang po kog pindot ninyo sa subscribe button. Malihog lang po ko og pindot po sa inyong notification bell para updated mo sa mga videos nga akong i-upload. Okay, so di na ta magdugay pa ug ato nang sugdan. 3, 2, 1, go! Gikan sa G sharp, dayon D sharp sa bass, dayon dungano tong A sharp ug D sharp, dayon scale tagikan sa G sharp paingon sa D sharp, dayon og pindot sa D sharp idungan tong C sharp, dayon C ug D sharp, dayon C sharp, okay, dayon yan na guys dayon kini siya idungan to sa F, dayon F og C, okay, hinayon na to atong usbon, G sharp, chord, ikatong open chord nga pa dayon paingon sulod sa verse anam to sa guys okay, giyan na guys F, G, then G sharp niya dayon andri sa bass sabayan na to siya sa A sharp, okay, dayon F ug C, dayon diri pud sa bass C puta, dayon kining F, yang F na tong regular chord anam to, di ba? Yang ako lang gitanggal ang diri sa may apple, ako ang gibutang di siya sa G, okay, okay, atong usbon ug ato lang hinahinayon. Adto na punta sa atong verse. Sa verse di ay mga igsono, anal dai sa F. Hinahinayan lang nako para makasunod mo. Dayon C, yang kini atras lang nato di sa E. Dayon D minor, then balik man F. Then A sharp. Then diri G. Ya dayon akong gihimo ang kining ako ang tudlo akong gibutang po diri sa C. Okay? Hinayan na to
Then ako gidungag niya dari guys tong ana guys oh. Okay? G ug E dungan. Dayon A ug F dungan pod. Okay, anaon sa guys oh. Okay, atong usbon na. Dayon A sharp. Pagbuhat Ginoo ni sama kanimo at kasing-kasing ko himayang o Kristo ngunit abyan ako kumusidlag ka o Diyos kanunay sa kinabuhi ko. Pag chorus, ana gyapon siya guys, so moorag gyapon ang chord. Dayon ang katong outro sa chorus, D minor mataato, D minor, dayon C. Yaanan ako ang sistema niya diri sa right guys oh. Dayon katong A sharp nato, dayon diri G. Dayon C sa bass, dayon C pero tong right. Dayon balik open. Okay? Atong usbon na gikan sa verse, isa lang kaagi sa verse, dayon chorus. Ya, di ba guys, naaman to'y bridge nga katong flute na ang gatingog.
ako sa tong itudlo ninyo para may instrumental pud bitaw. Sayo nang ni sa guys. Ako sa ipakita ninyo ha rin usa na to hinahinayon. Ug sa paghuman ato guys, ubalik mo na siya og chorus. Ya, dayon hinaot unta nga kini nga video tutorial makatabang sa inyong pagsipran ining anindot gid kayo nga kanta ni John Gamboa no. Salamat sa mga wala nalimot og subscribe kay kini ko nang ako sa ako aron kuning pagpaminaw pud sa isa ka music nga dayon akong sipra-siprahan. Ya, moro po ni taman sa kong nakuha. Ya, dayon no sa usab daghang salamat, maayong adlaw.